ka diri. Say tuyo nimo. Brog. Say tuyo nimo. Naihatag si Boss Cap. Sa na, mayo na. Mayo ni kung si Cap imo iboto. Sa day hatag day. Bro, isa libo. Mayo ni, salamat ha. Balik ka sunod eleksyon ya. Di ka balik, bayan yung ka nila. Sige po. Tara. Hapit na puno, rin mo. Kaya na eh. Ay! Saan ning iruoy? Taong din lagi ni. Dira mo dira. Say tuyo nimo sa kuha day. Ngari ko kay nakuyatag. Nya unsam na. Sumon. Kwarta ni sa kalibo. May noon bil na. Tingid sam ng korta. Kapus Cap. Bro, dari mi. Naaram day kwarta mo doon sa kuha day. Nya, okay na? Okay na. Ramang sa kubalik eh. Uy, kinsam ni. Brug. Unsa ka? Nakuwait ko si Mua para kamang. Unsa kamang ba? Kamang para ka Cap ba? Ay, skap. Oh, si Cap na may hatag. Unsa man na? Kwarta sa kalibo. Oh, ayun, abot na. Salamat ha. Oh, sige. Aray sa ko. Okay, sige. Kamang sa ko. Ayan, yung ano? Uy! Kau balik ka na, bot? Nakuha boss. Kita ko semua. Tulor na boss. Tulor. Okay na kay boss. Pila ba nabilin nila na yun? Si City. Ay, ang kwarta, bot. Ano boss? Huwag ko na kayo nakita ang gikamang ni mo rin. Wajud boss. Ah, Tulor ka buok boss. nya, butar mo ka to sila. Mabuta sila boss eh. Kasi mong gikon ito nga pangan. Ako eh, hindi ka ng Boss Cap. Boss Cap na pagkamang. May noon. Nya. Kung saan ka nang... Pinangang snack? Ayaw na boss. Busog na ako boss. Kira boss. Ah, okay ra. May noon. May ayo po. Mga boss. Oh, sige, sunod na lang po. Dug ko na. Tawag ko nanti ka. Ting... Kuha na gyud. Oh, sige boss. Ting butar na gyud ba? Oh. Tuwa na ako boss. Oh, Ulis na ako na boss. Oh. Nya, maura to ha. Sa maura na tong atong kuhan. Oh, sige boss. Mara do boss. Oh, sige. Kay mo kamang pa ka? Kamang sa ko. Tusok. Oh, sige, kamang ka. May ari po ko. Sige boss. Shoutout sa pala sa mga Bantilio family. Oh, Shoutout nga pala sa Ibanez family. shoutout nga pala sa Kalinto, si Kana sa mong vlog. Oy, shoutout para diha ka lang. Shoutout yan sa akong uyab. Piminti lang daraw. Diha ra ka. Shoutout dahil sa mga nugog kay dili sa akong dagat. So shoutout dahil sa mga alo-alo biners. Shoutout dahil ko sa akong grado nga sa TLA kay zero nya gyud ay. Naipit na ta ba? Gigi. Nako. Let's go.